是一个人太久了，总觉得是 Kuyawa na sa mga baliktaro, no? Grabe. Linog sa Mindanao ni Uyong. Basta-basta. Saan naman tawag ng mga balita? Pangit og naong gikulata. Grabe. Delikado ang padaan eh. Saan may style ni? Wala na ganyan na mga ugidor. Tiguang niinom og herbal capsule tungod sa sakit sa kilid. Kaluoy sa Ginoo. Wa na gid siya. Saan naman nilang mga balita? Saan may... No, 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 no. Saan naman balita? Kalun! Sama Ka! sama basa ra ta diri news. Di ka tawar ako diri aban ako gitanaw. Ulo ta naman noon mo ra magnayabag. Tarong basa diri. Wa kita na mawani ba? Dah, Unsa na ihabag? Nakatawar kay ko diri ako gitanaw. Katawanan kayo? katawar di ka dihadi kay mga pa ka. Pati kasakit ra ba kayo? Kapig. Unya, musukol kasi mo asawa? Dili na. May nanalo na. Tinataglay ka ng may katangian. Napina ka matapang. Layas pa mo layas. Layas!